Maayong tusubog sa mga abta ng among pagsibya, Webes karon pitsa 4 sa Hulyo tuig 2013. Kini si Jai Sandoval maghatod kaninyo mga nag-unang balita kahimtang sa panahon balor sa dolyar, lotto results ug sports. O kini si Army Garde maghatod kaninyo sa mga nag-unang balita sa showbiz. Kini ang SunStar Webcast. Ang mga nag-unang balita. Nang rape na sikop. Syudad may katungod sa kumpanya maritima. Davide Rama nagkita. Napulo kabalay na guba sa unos. Pope John Paul II hapit ng Mas Santos. Sa suroy-suroy atong ilailahon ang nagkalain-laing Japanese-style cakes. Sa showbiz, launching soap ni Julia Barreto na kanselar. Sa sports, Djokovic, Murray, sulod sa Wimbledon semis. Ang detalye sa mga nag-unang balita sa atong pagbalik. Ang detalye sa mga balita. Usa ka suspitsadong adik nga milugos patay sa iyang silingan didto sa barangay Kiyot, nasikop 5 ka oras human sa hitabo kagahapon didto sa Toledo City. Si Benedicto Pecto Logreno, 48, nasikop sa kapulisan didto sa Toledo, diin unta musibat padung sa San Carlos City. Atubangan ni Cebu City Police Director Mariano Natuel Jr., si Logreno ni angkon nga iyang gidunggab ang biktima apan wala niya kini lubusa. Ang biktima nga si Jaycila Munoz, 25, labandera ug taga Hetafe, Bohol, nakatext pa sa iyang uyab human gilugos ni Logreno. Si Munoz mitugan sa iyang silingan sa pagpanglugos kaniya apan nadunggan kini ni Logreno nga diha lang sa duol. Gigukod sa suspetsado ang biktima og sa dihang naabtan, gitusak-tusak kini sa pagdunggab nga mao'y hinungdan sa hinanaling kamatayon. Sa laing bahin, nakakuha og Declaration of Real Property ang Cebu City Government sa luna palibot sa kumpanya maritima nga giangkon usab sa Cebu Port Authority kon CPA. Ang CPA unang niangkon sa maong dapit pinaagi sa Presidential Decree 857 niadtong 1975 nga mao'y nagmugna sa Philippine Port Authority ug nagtangtang sa operasyon gikan sa Bureau of Customs. Ang tax declaration gipirmahan ni Eustaquio Cesa, Acting City Assessor ug Hilario Alicante Jr., Chief sa Land Building Appraisal Division. Matud pa ni Attorney Jade Ponce, kinsa Executive Assistant ni Mayor Michael Rama, ang kumpanya maritima na deklarar ang panagiya sa syudad for taxation purpose. Gihimong sanglitana ni Ponce mao ang Kanhi Lahog Airport nga nahanaw na ang katungod sa Air Transportation Office dihang naumol na ang IT Park. Gipasabot niya nga dili mahimong mapanag-iya sa CPA ang maong lugar sanglit dili na kini puerto o gitabunan ang kanhi tubig aron himuan og kalsada di nilagbas ang South Coastal Road. Sa laing balita, gikumpirmar ni Gobernador Hilario Davide III nga nagtagbo sila ni Mayor Mike Rama sa wala pa sila magsugod sa ilang tagsa-tagsa ka termino ni adtong Lunes. Matud pa ni Davide, si Rama mao'y personal nga mitawag niya alang sa pagset sa ilang panagtagbo. Dugang sa gobernador, wala matuki ang 93-1 o guban pang isyu tali sa syudad ug lalawigan sa Sugbo sa ilang panagtigom. Apan gitugan niya, gipasalig nila sa usag-usa nga magtinabangay alang sa kaayuhan sa tibuok Sugbo. Ila usab natuki ang ilang mga kasinatian dihang managkauban pa sila sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo kaniadto. Sa laing bahin, 10 na pulo ka mga balay ang nangadaot human maigos sa kusog nga unos ang duha ka mga barangay sa Dumanhog niadtong Martes sa udto. Ang pag-asa may kumpirmar nga usa ka buhawi ang miigo sa Dumanhog nga nagbilin og kadaot. Ang dunay naitabo nga mga kadaot nga nahimo dito sa coastal area sa Dumanhog ato ning gipaabot nga tingali usa to ka buhawi kusog nga hangin nga gikan sa mga 60 to 100 kilometers per hour. Kining naasig bawi makita nato og ma-develop kini sud sa usa ka thunderstorm cloud kung kanang gitawag natong cumulonimbus cloud.
Ang nangaigo mao ang barangay Kanukiyo ug Tangil kan sa mga lumulupyo nangakugang sa kalit nga pagbunok sa uwan dala ang kusog kayo nga hangin nga miluad sa ilang mga balay ug mga atok. Ang Provincial Social Welfare and Development Office nakadawat na og impormasyon nga 5 ka mga balay ang nadaot sa barangay Tangil. Sa laing bahin, nakahinumdum ba kamo ni Pope John Paul II? Hapit na siya mahimong santos. Ang pagkasantos sa kanhi Papa, naghuwat na lang sa pagtugot ni Pope Francis sa adlaw nga himuon ang seremonya. Matud pa sa ANSA News Agency nga ang komisyon sa Cardinals and Bishops nagtagbo ni atong Martes para ikonsiderar ang kaso ni Pope John Paul II. Ang canonization date posibleng mahitabo karong Disyembre 8, ang Feast of the Immaculate Conception, usa ka dakong pista sa mga Katoliko. Samtang sa atong suroy-suroy, si Joanna Cuenco sa SunStar Cebu Lifestyle ni suroy sa usa ka cafe diha sa may Archbishop Reyes Avenue ug nadiskubre ang Miki's Japanese Cakes. Ang tag-iya sa Miki's nga si Miyuki Hashimoto nigamit og mga recipes nga Japanese style. Ang Japanese style cakes kay sponge cakes, dili kini chiffon ug wala naggamit og oil sa pag-bake. Nigamit pud sila og special cream nga gamay ra ang asukar. Ang mga cakes usa ka healthy option sa mga tawo nga mahiligon og tamis. Ang ilang mga best sellers mao ang strawberry mango shortcake ug ang rare chocolate cake. Lami pod ang ilang mga cheesecakes nga adunay blueberry ug strawberry preserves. Musunod ang kapalaran gikan sa SunStar Super Balita. Sa atong pagbalik, atong paminawan si Army Garde para sa mga nagbagang chika sa showbiz. Sa showbiz balita, dili na madayon ang kufradya nga mauuntay unang serye o magsilbing launching project ni Julia Barreto. Sigon sa report sa ABS-CBN nga gikanselar nila ang maong soap opera tungod sa temang racial discrimination. Niadtong Mayo, unang gianunsyo nga si Julia ang magbida sa kufradya nga unang nigawas niadtong 1953 nga gibase sa nobela ni Dominador Ad Castillo. Ang istorya sa kufradya naghubit sa usa ka batanong babae nga mahadlok mahigugma tungod sa iyang itom nga pamanit. Apan tungod sa iyang bulawanong kasing-kasing nahimo siyang maanyag. Ang istorya matod pa murag naghatag og idea nga ang mga itom, ngilad o ang mga puti mooy gwapa. Ang ABS-CBN sa laing bahin mihimakak sa mga tabi-tabi nga ang maong dili madayon ang kufradya tungod sa kagamay sa rating sa maalaala mo kaya episode ni Julia. Apan dili ka na tinuod kay ang maong episode ni poste og 35.6% national rating nga maoy labing gitanaw sa telebisyon ni adtong adlaw. Sa pagkakaroon, padayong nangita ang mayong storya ang ABS-CBN nga muhaom sa imahe ni Julia Barreto. Sa laing balita, mapasigarbong gipaambit sa author nga si Marina Hamoy ang iyang binisaya sa klasikong Alice in Wonderland nga mabasa sa iyang libro nga si Alicia sa Katingalahang Yuta. Ang Alice in Wonderland unang gisuwat ni Charles Dodgson ilham sa pangalan nga Lewis Carroll nga unang nipublikar niadtong 1865 sa Inglaterra. Si Hamoy kinsa nagkupot og Master of Education sa Washington University ang gitahasan mismo sa Lewis Carroll Society of North America aron maoy mubahad sa Alice in Wonderland sa atong pinulungang Bisaya.
Para sa uban pang showbiz balita, bisitaha lang ang special sa sunstar.com.ph/celebrity ug i-follow po ang among Twitter at Sunstar Showbiz. Balik ta kang Joy Sandoval para sa Balitang Sports. Salamat, Army. Sa sports balita, gipakita ni current world number 1 Novak Djokovic ang iyang kahanas para pildihon si world number 7 Tomasz Berdych ato sa ilang quarterfinal match sa score nga 7-6, 6-4, 6-3 kagahapon sa Miyerkules. Kapila nakasplit si Djokovic sa ilang kumbate ni Berdych tungod sa kadangog sa grass court apan wala kini panumbalinga sa top-seeded nga Serbian. Si Djokovic sulod na sa semifinal round, di natubangon niya si former US Open champion Juan Martín del Potro sa Argentina. Ang ilang duwa mahitabo sa adlong Sabado sa Pilipinas. Mao kini ang 13th semifinal appearance ni Djokovic sa usa ka Grand Slam event. Sa laing bahin, kulbahinam ang quarterfinals match sa hometown favorite nga si Andy Murray. Human sila nagsangka ni Fernando Verdasco sa Spain. Ang ilang match miabot og 5 sets, diin gisakmit ni Verdasco ang unang duha ka set sa score nga 4-6, 3-6. Apan wala ma-discourage si Murray, diin giddaog niini ang nahabiling tulo ka set sa score nga 6-1, 6-4 ug 7-5 sa final set. Kontraho ni Murray si world number 24 Jerzy Janowicz sa semifinals. Kinimdumang nakaabot sa Briton ang Briton nga si Murray sa Wimbledon Finals batok ni Roger Federer sa miaging tuig apan gipildi ra usab kini. Wala pay British nga mi-champion sa Wimbledon sulod sa 77 ka tuig. Sa women's division, magsangka sa semifinal round silang Marion Bartoli sa France ug Kirsten Flipkins sa Belgium. Ingon man usab si Zabina Lisicki sa Germany kontra kang Agnieszka Radwanka sa Poland. Sa laing sports balita, nagpanikad na ang mga batang triathletes sa Sugbo para sa Alaska Iron Kids Triathlon karong Agosto 3 nga paghahimuon sa Shangri-La Resort and Spa sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Lapas usa ka gatos na ang nagparehistro sa age bracket nga 6 to 14 years old. Target sa mga organizers nga malapsan pa ang 134 nga nagparehistro sa niaging tuig. Si Rubinet Uy kinsa inahan nilang Shaya, Craig Joseph ug ni Syra Ruth ang kampiyon sa girls 6 to 8 age group. Bikumpirmar nga muinta ang mga anak sa lumba. Naglaom si Uy nga maka-podium finish ang iyang mga anak karon tuiga diin kanunay silang mag-training sa ilang coach nga si Franz Baguio. Samtang si Justin Chombian mo apil usab sa 13 to 14 division, dili makauban niini ang iyang igsuon nga si Yuan kinsa mingdaog na sa 11 to 12 division sa niaging tuig. Ang Iron Kids kansa gipartisipahan og mga batan-on usa ka lokal junior version sa sikat nga International Triathlon Series, ang Ironman. Sa Lotto results, walay nakadaog sa 645 Mega Lotto o Grand Lotto sa Bula kagabi. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. Ug galang sa kahimtang sa panahon, atong paminawon si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Ang dakbayan og lalawigan sa Sugbo ingon man ang kinatukbok ang bahin sa Bohol. Mapangaluron nga kalangitan hinundo na kita mga adlaw makitaw ingon man usab mga makusog-kusog nga pangulan o panulog kilat sa gabi karong gabi ingon man ugma. Makapapangaluron nga atong kalangitan ug duna sa mga katag-katag nga pangulan sa hapon unyang Sabado unya mayong panahon sunny unyang Domingo ngadto sa Lunes. Sa ilang bahin ang Negros Oriental ingon man Dubaguete o dahil kini pagsinati ug mapangaluron nga kalangitan ubanan sa pinig. Mahinay nga pangulan labi na sa kapunon o kagabihon karon ingon man ugma. Maayo atong panahon unyang Domingo ngadto sa Lunes. Mahinay nga tus ang kusog nga hangin gikan sa bagatang kasagpan ng Muros ug ang dagat sa baybayunan nini may pagabaloron. Gikan sa Batas Pag-asa Mactan, Oscar Tabada.
Dinhi natapos ang atong balita sa SunStar Webcast adlawng Webes, hangtod na pud ugma Biyernes, maayong pagpaniudto sa atong mga suki dinhi sa dakbayan sa Subo ug nagkalain-laing dapit sa nasod. Para sa uban pang mga balita karong adlaw, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph. Ug i-follow pud mi sa among Twitter at SunStar Online ug i-like ang among Facebook page, SunStar Philippine News. Mayong adlaw pud sa among mga suki diha sa Nevada, sa Australia ug sa UAE. Yes, Army, ato po i-greet ang mga friends nato nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong adlaw. Happy birthday nila ni Roda Santuele Upone, now Mrs. Mundo Grina Labang. Happy birthday! Hangto na sa ugma, kini si Jai Sandoval Ug kini si Army Garden. para sa SunStar Webcast.